day. Wa na nin dry nagmaayo day. Nabungkag ng buhok. Ganina ra kami naligo day, buntag pa usa na ya oras karon, alauna na. Wa pa mi na magligo. Tanawa kung sunscreen akong gigamit day oh. So naputi-puti siya day, pero maprotektahan jud ka sa init day, kay ngano mo kuan jud siya day ba, mumat bitaw jud siya sa imong skin. So mo nang wa ra ko nahadlok day. Di ra kay madaot ang piling gwapa day, pero niitom ko day. Mahal pa naman kay skincare karon day. Naitom ko day, ito ra nangaligo mi. Copyright is the key. Te, sa man di ate, katugo na te. Katugo na ka? Katugo na. Tara day ko nangaligo mi day. Busy ang piling gwapa day. Di off sa piling gwapa. O, di ba? So makapiright ba ko ani, maradili ra kay kusgo na ko kung tingog. So nya pa mi manguli day kay mo ni suluiton day, sayang ang 55 sa kadlaw. Tara day oh. O di ba, ugma trabaho na sad. Ug mao ra day ko day no bay.